Ah, mayong hapon mga binati o minahal kong matalunon. Welcome to my channel, welcome to Echo TV News, ang channel sa kalambuan, sa lungsod, sa matalunon. Ako naghahangyo sa tanong taga matalong. Ato gayong suportahan ang administrasyong kanunay, headed by to our beloved Mayor Eric H. Paholio o mga kauban. O mga konsihalis diri sa lungsod sa Matalo. Unsa may rason nga ato man silang suportahan para magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalo. Ato gayud sang suportahan kanunay para daghan pang mahimo ang mga proyekto alang sa katawhan sa lungsod sa Matalo. Welcome to my channel, welcome to Echo TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalong. Echo Live diri sa Municipality of Matalong, di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo, Matalong. Sa tanong sa katong mga negosyante nga wala pa ka-put up diri sa lungsod sa Matalong. Paghimo na mog mga negosyo diri sa among lungsod para kuan. Unsa may raso, unsa may naa sa Matalong. Ang naa sa Matalong sa tanang mga negosyante diha na ganahan mo put up o business or mo invest dere o business sa lungsod sa Matalong mao ang turismo. Kay ang turismo maoy maoy kumura dayuhon sa mga turista niya manay advantage nga maghimo tag negosyo dere sa lungsod sa Matalong. Pwede ta manghimo groceries, mga fast food chains, you know, ng mga kuhaan po di ko tayo mag anong nandalag mga utano, you know, mga unsay kinahanglan sa katawhan o mga turista dari sa lungsod sa Matalong. Welcome to my channel, welcome to Echo TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalong. Echo Live dari sa Municipality of Matalong, di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo. Muna itong buha itong guys. Kinahanglan doon guys, magpinabangay doon ang kanunay para magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalong. Muna itong buha itong guys. Magpinabangay doon ito guys para dasantang mabuha ng mga kuwan. Yung mga programa alang sa katawhan sa lungsod sa Matalong. Balikin ko ato gayong suportahan ang administrasyong kanunay headed by to our beloved mayor Eric S. Paholio o mga pangakauban para magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalong. Welcome to my channel, welcome to Echo TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalong. Echo Live diri sa Municipality of Matalong. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo, Matalong.